Yes, tera. Muna na rin yan. O, tera ka pa, Neng. Neng, tera ka, Yes. be. Muna ka, tajingin mo muna. Yun na, be. Ba't mo sasalibot Ika na mo. Ita Joy. Sayang kang darling. Sayang darling. Ika pala eh. Biyasa ka mo. Dali na. Ila ka na, ila. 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 La. Malama rin eh, pa. Magbigota na kanya. La. La. Sabi mo ka rin, pata na ako. Ayan, tuna ka. Mele. O, Jay, salita na. Ana naman. Joy, lalabang mo lang eh. Ana. Mana yang tatang na mamulang? Kanino? Tatang na mamulang. Kantatang na? Ay, wala ko na ning nipilipil na. La. Ha? La. Ayun. Nanini. Ay. Yung musiking. Anong nasusulat? Musiking. Yung musiking, ma. Ay, hindi po kasi. Yan ang balong ko. Hindi ko mikibalo ko rin pa. Bayo Dragon Ball Z, di ba? Ali. Oo. Mabiya tayo. Di ba itang lakas na yapin itang pintas na? Tulog. Albentian naman tayo. Pati ka. Nasa chan. Lai. Alilay. Ay! Sama ba Ay, kayo? masakit sa'yo, no? May pangyayin kain na sungay, di ba doya sungay mo siya? Ano niyang city? Awad ba? Ay, may sungay. Wala mo yan ba yun? Ayun! Rhinoceros. Rhinoceros.